sikat balita. Nandito mo lang mapapakinggan. Radyo Berada FM. Di kan buntag, hantod gabi kami ang mo Berada. Radyo Berada FM. Importante, boy! Ladies and gentlemen, the show is about to start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Are you ready? Are you ready? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Magandang umaga Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome sa atong kabanuban sa inyong tulumanon atong tulumanon. Buhay na buhay sa makabuhay. Sa gihapon higala igsoon kini ang iniyong higala sa kahanginan ang mubanat sa buhay na buhay sa makabuhay show. BBM Show. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Alright, sa ngalan usab sa pagtugon sa atong station manager Birada Lito Labra. Sa ato ang transmitter side, sa ato ang kaubanan si Birada Dave. Kaninyong tanan mga pinalangga, mga suking tigpaminaw, welcome dayon dire. Sulod na dire sa ato ang Radio Birada Mate. Og mga followers dyan, paki naman po please nakikisuyo, paki-share ang ating live ngayong araw na itech. Morning, good morning, Monday morning mga kabirada. Wow na wow. Ayaw kasi piat ha, kaya lunes na lunes, basig nagtuo pa ka og kining Sunday pa. Ay, nako. Lunes na igsoon, dili karon Domingo niya. 69 days na lang, Pasko na. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas mga kabirada. Darama ko na ang lamig ng hangin. Dama mo na ba? Dama na mo na ba? Daba? Ini kakadaon mga igsoon, bugnaw ang panahon. Lami kayo ibukot og habol, lami pa kayo dili ibangon apan Pilipino. Bangon yor gumikan kay ang imuhang apo, kanang gibuntis gani, apil ng gibuntis. Grabing utang ang Pilipinas. Pero na nindot kayo ang ato ang kining pagka-Pilipino igsoon gumikan kay most of us positive gyud kaayo mga igsoon luyo sa kapobrehon nato mga igsoon ka.
Ana gina, no? That's life. Ana magid na. Ing nadayon na imo hasilingan. Te, call. That's life. Basta ha, mo na nga tuwa dire importante. Buhi. Importante, boy. Ginod na. Live na mga igsoon dire sa atong studio sa Radio Berada Mati. Ang ato ang programang BBM Show. Buhay na buhay sa Makabuhay Show. O niya, siyempre pa, kini nga programa hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Nga naghatod ka nato og kahimsog sa atong lawas, magpakusog sa atong immune system mga kabirada. Munaon sa pailangano nato, ang ato ang EXL Makabuhay Plus. Available sa ato ang mga suking butika. Sa kantidad nga 20 pesos mga igsoon. Oo, bisitaha ang iniwahang mga pinakadool nga mga butika para ma-avail na ninyo ang kaanindot ni ining ato ang EXL Makabuhay Plus. Ala sa atong pag-uban-uban mga igsoon, no? Kauban usab nato ang atong papremyo mga igsoon, taas na, dako na, kaayo! Sa kantidad nga 550 pesos. Wow na wow. Katong dunay mga balayro nun din ha. Nga galibog, naglabad ang o kay walay ikabayad. Tsansa na ninyo mga igsoon nga makakuha og premyong 550 pesos karong adlaw. Pero pag dili makuha karong adlaw, dungagan na po natog 50 pesos, mahimo na po ng 600 pesos ugmang adlaw. Naniingon nga sir, paamton ta nag-iskalibo, kamoy bahala. Pero og matag-anan gid karon agay 550 mga igsoan. Ala sige, daghana ang nakasulod dire sa tong live. Dayon mo dire, dayon. Kadtong dunay mga pangutana din ha. Unsay inyo ha mga pangutana, anything goes under the sun. You can ask me, you can question me. Oh my goodness. Bisag unsay inyong ipangutana, i-text lang o itawag ba. Ilabi na gyud o ang imuhang pangutana kamahin sa kahimsog sa atong panglawas. Doon na ba kay problema dahil sa imong balatian? Ala, doon na tayo consultation mahitabo mga igsoon. Ato lang ning paabot usa diha kaninyo ha. Disclaimer po muna tayo mga kabirada. Yung ating ginawang palatuntunang ito, abay hindi ho ito kining nanambal ha. Wata manambal mga igsoon kundi ang atong himuon dire magpahinomdom diha sa matang usa kung unsa gyud ang angay natong buhaton para mamintinar nato ang atoang kahimsog sa lawas. Kadtong dili diha himsog mga igsoon, panahon na nga moinom motumar sa atong EXL Makabuhay Plus mga kabiradang suking tigpaminaw. Alam natin na. Banati pa gyud. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Alas 9:57 na, igsoon ko. Ang ato ang live makita usab sa Wing Stories nga page nato mga igsoon. Gumikan kay naka-cross live ta ni ana nga page. Pero dirita nanukad sa atong Radio Birada Mati nga page mga igsoon. Busa sa kato mga nag-aginon na diha, nagtan-aw, nagtutok na sa atong live. Salamat kaayoch. Ha, sige, palihog og paki-share ninyo ha. Alright. Kaya ang kagwapo ni Birada Wing. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Oo, ang kagwapo ni Birada Wing. Ato ginang i-claim. Dapat ikaw dihapon i-claim po na nga himsog ka. Ay og dili galing ka himsog, panahon na magtumar og EXL Makabuhay Plus. Di ba? Ginod igsoon sa atong mga nag-text ha. Nga kantong suhitonas number, okay, dayon. Unya kantong wala pa nakahibaos number. Naghilak kay unsaon na nila pagpaabot sa ilahang kalipay. Sige. Eto na ang number ni Birada Wing. I-type na nay tatay, isuwat na nay tatay. Oo, si Bonso, si Ate Kuya, si Deche, si Inko, sa pagani pangalan na niya. 0929-413-0313 0929-413-0313. Pili po ninyo nga tawagan ang pikas linya natong
0929-413-224-3591. Otro. 0929-413-0313. O ang 0997-224-3591. Ala, sige! Pwede na mo unawag dayon sa ato ang mystery box. Naana dayon? Binaw ato sa nawato ng ato ang caller. Si caller, oy, naaman ato suki na to ni nga caller. Live ta karon sa programang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show. Hello. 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 Tuwa na. Ni tumbling na sa jo pagani. Ay, pangita mo ga signal ninyo. Oo, mga caller. Pangitag signal nga kana gyo nga kanang maklaro ha. Kaya nga to ang nanawag karon o di gyud madungog ha. Di John madungog kajod kajo. Ala, sige, ginodata sa ito ang Baragomanoban samtang, oy, Lunes na Lunes mga kabirada. Oo, in English, Monday. So good to me. Monday morning, it was all I hoped it would. Karaang kayong Monday, oh. Oo, karaang kayong Monday ni Birada Wing. Paminawa na ko, no? Monday, so good to me. Maunay, karaang Monday magsoon. Basin katong ato mga kabirada din ha. Nagtuo sila og Domingo pa. Oy! Nabaya ingon ni Ana nga grabe ha, enjoy kayo ang imuha nga weekend mga igsoon. Daghan ka gibisita, daghan ka og gisuroy nga mga area diri, gumikan ka in Davao Oriental. Dungog na kayos nations Pilipinas and even whole world mga igsoon. Nga daghan na kaayo ta og tourism spots o tourism sites diri sa tong probinsya. Gumikan ka na sa pagpaningkamot sa tuang provincial governor Cora Malaniaon mga igsoon. Mao na nga sa sigig suroy-suroy nato igsoon, doon natin paryente, doon natin mga friends and relatives nga ato ang suroy-suroy. Ay, nakalimutang Lunes naman di ayro, ting trabaho, ting eskwela. 6 o'clock already, I was just in the middle of a dream. I was kissing Valentino by Mauni igsoon ang gikanta sa The Bangles. Si The Bangles mga igsoon na usa ni siya kay kining banda nga nagkanta sa Manic Monday. Usa ni kastorya sa usa ka babae nga kining nagtuo siya og Domingo pa. Adlaw Lunes ting trabaho naman. No, basiga do na mo'y mga susama ani nga kinaiya. Bago tagi, uy, nawa na po na to ang caller. Uy, sayang. Oo, may pumasok sana na caller, hindi nakapasok ka. May pumasok, hindi nakapasok. Ano ba yun? May gustong pumasok. Nung sinagot ko, abay, biglang nawala. Sabay kanta, nagmahay na. Uy, nako. Eto. Sandali lang. Oo, pangatlong beses ko na to ha. Sinagot ko tapos biglang nawala. Wow! Aba. Bakit kaya? Oo. Sometimes I cry. Ngano man eh. Og tubago na ko, mawalag kalit ngano kaha. Ngano man. Oo, sige ha. Ato ang nga kadto mga nahikatulog diha pero nagmata. Nagtuo nga Domingo pa. Bango na mo. Oo. Basin unya og kanang gatuo mo ba nga Domingo mo adtong simbahan. Nakatesting na ba mo ana? No nga kanang nagtuo mo ba nga adlawng Domingo? Ilis na ka, bihis na bihis papuntang church. Tapos nung sinalubong ka ng friend mo o di kaya ng relative mo, abay saan ka pupunta? Araw ngayon ng duty, ba't ganyan ang suot mo? Para ka nga pupunta ng simbahan. Ayun, na biglang nagising ang iyong kaluluwa.
Kaya po, andito po si Kuya Wing na magpapaalala sa inyo. Abay, Lunes ngayon! Oo. Yun na yun. Oo. Kasi merong hanggang sa mga oras na ito, abay, hindi pa ho naka-duty. Andyan pa sa kanilang bahay. Aray! Uy, nako, panahon na nga, kuan ha, naamay manginana ka na mga nahikatulog nga pagbati pero ang lawa sa kining gising. Okay na lang na kontra ang lawas sa tulog na tulog. Uy, nako. Ang hirap yan, baby. Okay. Okay, budi. Okay, budi. Wine dakaw. Bangon da kay lagi. Ato na ko sang kan mo trabawan, ha? Abay, basin baya og iyan pa kaw sang kan mo katre. Ala, sige, bangon da de. Sige. Ay, nako, my goodness talaga. Ala, sige, katong mga magpatimbaya diha og gustong mo grade sa ilahang dugol. Ala, sige, i-greet na ninyo na. Kuya Wing, nice voice kaayo ka. Nice di ay. Oo, thank you very much, texter. 969 told me, nice daw ang voice. What talaga? Nagkuha. Salamat to, salamat. Ang pinaka-nice yun, makuha na ninyo ng premium na to sa Mystery Box, 550 pesos na mga kabirada. Wow! Pasanta na kay daghana pod ang nagpatimbaya mga kabirada. Unsa di ay ang pangutana, Kuya Wing? Ang pangutana unsay sulod sa Mystery Box? Ang atong Mystery Box ato ang ipabuhagay ang clue. Una, atong paminawon unsa ang tingog sa naa sa sulod sa Mystery Box. Ingon eneo paminawa. Otro daw, otro. Iniga uyog nako, muuyog pud giya sa sulod tanawa ra go paminawa. Isa lang nako kauyog, murag iya sa sulod tulupod. Niara paminawa. Siaro sa kantidad 550 pesos. Good morning, di ay Kuya Wing. Unsa di ay ang pangutana, Kuya? Simple ra. Unsay sulod sa Mystery Box? Ang pangutana ni Birada Wing, unsay sulod sa Mystery Box? Ingon ana. Ingon ni 319, cellphone. Kung cellphone perting gubaa kay giuyog-uyog. Alright, dirita. Request ko og kanta, pwede labis na saktan para ni sa akong mga buutan. Ay nako, unsa gani pagkantaan ng labis na nasaktan? Unsa gani pagkanta na? Klit lang ni taga ang iyahang mga luha. Bao masiguro na, no? Dapat naantay ka ng kining lumad nga version na. Unahan gani pagkanta siyang unahan yan. Yang labis na nasaktan sang lumad. Sige daw ko, no? Ahon ka natin mga composer nga saan na mga lumad. Challenge yan kamayo. Di ba? Hi kay Nestor, si Kuya, good morning. Maingon man usab kay Weng Makadiong Pangaldin Balidong. Mayong morning. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh sa tanan nato nga mga Muslim brothers and sisters. Oo. O atangin ninyo igsoon ugma na gyud ha. Ang katong nag-aabang sa ato ang papremyo. Ang ato ang pabuhagay sa ato ang pagsilibrar sa anniversary sa Radyo Birada 92.5. Ugma na daw gyud. Alay! Okay. Abang-abang ta mga kabirada, gumikan kay kaning ato ang papremyo para ni sa inyo ha. No, kamo nga mga naghimo sa ato ang mahimo tang numero 1 always.
para ni sa inyo ha mga kabirada. Ugma ha, ugma. Ay, nako talaga. Ay, connected na daw ang Maragusan. Oo, diha sa 98.9. Sa Bob Radio, Maragusan, maayo nga pagpaminaw ninyo. Diha, labanat na mo! Labis na saktan para sa akong bana nga buutan. Bakit labis na saktan tapos ang bait naman? Oh. Dapat kapag kaganyan, yung nagmahal sa inyo, yung kanta ganyan, oh. I love you. They say you love me too. Panati ba? Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Oh my goodness. That's your right. Yes lang. Right, sige. 067, matod pa niya. Good morning, Kuya Wing. I-greet na ako og happy birthday si Ate Alisita nga nag-work sa Cardaba, Caron. Aha. Alisita, how old is she? Babae man gindi ba? Tinga, maglaki. Pila kay edad ni Alisita? Ate Alisita, pila edad? Dunya, happy birthday daw nimo. Good morning, Kuya Wing. Pa-shoutout ko ka nohog ko. Unsa ning nanuhog? Nanuhog ko og isaw diris Matiaw. Pamuwanon. Ivy ni. Salamat, Kuya Wing. God bless po. Uy, Ivy, diha sa... Hala, naay nanawag? Hello? Hello? Abinag kong nagkasud. Bay, murag na nanawag daw. Ala, kadaghan na nas nanawag, oy. Sige daw, balik daw, tawag mo, be. Ngano man hindi man makasulod. 969, balik tawag. Anto, dago na ipacheck sa to ang technician ning ato ang kuan, be. Cellphone. Daghan naman din nanawag, suri kayo. Oy, nako. Katawaan ni 755 makasasala siguro na nga kamot kay palong madayon. Uy, gipasingin lang na ta. Ala, sige, good morning kuya. Pa-shout out mi diri sa Magsaysay na minaw mi lanog-lanog imuhang tingog. Love you. Talaga love you too. Kabalo ba ka Ivy kato nag-text nga kining isaw? Oo, nanuhog siya og isaw. Ang any tinuhog, ang tawag ana inasal. Di ba? Mauna na. Mauna. Unya, bago nga nakapasok nga impormasyon is igsoon. Ang inasal nato diri sa Pilipinas, top 5 sa pinaka the best dishes all over the world, mga igsoon. Wow, no wow. Be proud. Mao na nga diri sa Pilipinas bisag asa ka nga mga kanto dunay mga isaw. Dunay mga barbecue. Barbecue nga bisag unsa. Naay banana Q, kamuti Q. Wing Q. Unsa kay laminog si Wing Q? Oh my gulay, ha? Drum and stick, Kuya Wing. Ingon ni 223. Ang sulod sa mystery box, drum and stick. Sige, sige. More pa, more. 156, matod niya kung matag-anan nako, asa nako, kuhaw ng premyo. Dire kang Birada Wing. Oo, pero katong mga lagyo nato nga wala smate, nagtanaw lang na minaw sa tong live. Ato ang ipa-Gcash na sa inyo ha. Uso na karon. Gusto ninyong ipapalawan? Hala, okay. Pwede ra po dog, bahalag na ara mo diya smatia. O niya, gusto lang gini niyo nga ipa-Gcash, okay ra po. Bisag asa na to, bisag asa pa mo nga lupalop. Atong itunol ang premyo diha sa inyo ha. No need na nga mo anhi mo. Pero gusto mo mo tanaw live ni Birada Wing. Ala, sige. Direpod kang 969, Kuya Wing, panghatag og number sa Swertres kanang sure jud mo gawas, Kuya Wing. Uy, texter 969.
Sorry ha. Kana nagyong butangan di na ko ihatag si mo ha. Oo. Kay og ihatag nako kanang sure nga mugawas gyud. Oh. Pildi ang gobyerno ana. Unya, og sure man lang galing ihatag nako. Unahon po nako eh. Muna po kong patadpod. Wow! Congratulations! Ay nako. Talaga, ha? Kadiyot lang. Sir, ang imuhang signal dili lagi matawagan. Nagkabikos-bikos na ning texter. Ang imuhang signal daw di daw matawagan. Ako ang number siguro di matawagan. O truha ha, basig mali na. Basig mali 0997-224-3591. Mo na. Klaro na. Basin niya o galahi ng imong gidayal 0929-413-0313. Na diha. Unya mga kabirada, teka lang sandali. Abay nako ang dami ng nag-comment. Si Rueng pahatag clue. Abay binigay ko na yung clue. Okay. Dito na. Good morning Kuya Wing. Pa-shoutout mi diri sa aking mga si Jayan, Joy ug Doydoy taga Maragusan, Davao de Oro. Hi taga Maragusan. Kumusta ang gulay diha? Barato pa paghihapon? Nako ha. Dapat ang gulay kuha na siya kining musabay sa presyo sa ato ang ekonomiya ha. Doon na ba'y presyong ekonomiya? Musabay ang presyo sa ato ang mga produkto. Okay. Pagtaas gani ang kining krudo, gasolina, gas, petrolyo, musabay po ng gulay. Okay, luoy kayo nga tong mga mag-uuma nga mahibilin ang ilahang presyo sa ubos samantalang ang uban nga mga produktong palaliton mahal na kaayaw. Agay! Nakaw! Sa national mga ingsoon no nagtrending karon sa ato ang national ang impormasyon na iskabahin sa kadtong PNP no si PNP Police Colonel Jean Fajardo ang spokesperson sa PNP nga paimbestigahan lagi daw ko no kadiyot lang ha bago nato yun matawagan gitubag na nako si Kuan si 518 unya ngano man ni bakit ito? Hindi ko masagot. Pag sasagutin ko ba, abay mawawala ang caller natin. Biglang mawala. Aba, technician, palihog. Tawagan mo na natin sa kabila. Engineer, bakit ito? Meron bang nagsabotage nito? Dudata sa tuang kining signal mga kabirada. Kaniha, bidaw, si 917, standby. There you go. 917, hello, good morning. Hala! 917, palayo sa imuhang monitor, palihog. Yes, maayong buntag, palayo sa monitor ni mo. Kay murag natas langob. Hello. Kana. Hello, maayong buntag, kinsa ni? Si Oret. Sir, palihog sir, palayo sa imong monitor. Diha na lang sa imong cellphone paminaw. Uy, tanawa lagi. My goodness. Padayon ta igsoon. Padayon ta no ang ato ang national no sa Philippine National Police nagpahinomdom sa kadtong gihimo nga diskarte nila na mag-visit sa mga media personalities. No, unya gi house to house naman. Oo, gi house to house gidit lang si 518 nakasulod na. Hello, may buntag. Hello. Yes, may buntag kinsa ni? Ay, nako. Bakit? Lunes na Lunes. Ayaw man nilang makapasok. Oh my goodness. Bakit? Bakit? Anong nangyari? Pagsasagutin natin, biglang mawala naman. Oh my goodness. Oh
my goodness talaga. Yutang, usa-usahon sa nato pero tinaghanan na diripikas. Wing Magkidong Pangaldin, ano ba yan? Biglang nawala. Si Balidong. Wala ko kaapas, sir, nung ning labas ko. Wa daw siya kaapas. Unsa may wa na apsan nimo? Dirita, balikan na to si 518. Hello? Hello, sir. Morning. Yes, good morning. Kinsa ni palihog og taga-asa? Taga-DA. Unsay ngalan? Ken. Si James ng DA Matiaw, tama? Opo. Sa Mati City ni ha, klaroho na to. James. Unsay atong ikaalaga, James? Hello, James. Hello. Yes, James, unsay ikaalaga na to? Microphone doon, sir, atong mystery box, sir. Ay, motubag di ay nakuratan ka. Motubag di kas mystery box. Unsa man ang microphone nimo? Final answer? Ayun lang, sir. Lang, sir. I'm sorry, my love. Dali ara motubag ani. Mali man, Sir James. Better luck next time. Sige, sir. Thank you. Bye-bye. God bless. O niya, mintinag yun ang EXL Makabuhay Capsule, ha? Sige, sir. Sige, sir. Okay, bye-bye. And babo. Lagi. Padayon na nato itong ato ang impormasyon, mga igsoon. Kumikan ka importante kaya ni. Unya makaalarma kanamo nga mga media practitioner labi na gyud katong mga komentarista kumikan kay dunay pagbisita nga ginahimo sa atong mga kapulisan dito sa Kauluhang Manila. Unya pwede man unta magpatawag og press conference no na may mga press conference no press corps sa mga matag probinsya. Ambot pud kaha kung ngano pud nga diri sa atong probinsya. Ay labi na gid partikularmente naman tatoy press corps nga kining namugna sa 701st Army Brigade, no? Pero natulog lang siguro o unsa ka nindot baya na inana, no? Kay instead nga kanang ang ato ang mga kasundaluhan or ato ang mga kapulisan mo'y mag house to house dito sa kabalayan sa mga media unya kahadlok ana, no? Oo, unya ako lang og wa pa di ra ba gyud mag-uniform? Mo man nahitabo dito sa kining Eastern Police District sa Manila. Ang mga kapulisan nagbisita dito sa mga kining kabalayan sa ato ang mga kaigsuonang media. Unya wa man nag-uniforme. Ako lang og no, naay mga maghimo ani nga magpasamanta sana samantalohon nila ang programa sa PNP. Which is maayo unta ang ilahang katuyuan pero murag naatay nakitang mali nga implementasyon mga igsoon. Ato lang nang ipawarn diri kay murag diri sa atong probinsya so far so good man ang administrasyon labi na sa ato ang mga miyembro sa Philippine Army o sa Philippine National Police mga igsoon. So thumbs up. Keep up the good work mo na. Ay nako, ang dami pang hindi pa nabasa ni Birada Weng. Aba, pasensya na. Oo, hirap pala no kapag ang daming alright. Oo. Ay sandali. Oo, dirita sa ato ang nag-live day tuon. EXL Magabuhay Plus, Magabuhay day si Warren ni pa shout out diha. Oy, Pastor Warren. God bless nimo diha og sa tanan nga mga naminaw diha sa opisina sa EXL Makabuhay Company. Sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Company. Na diha si Ma'am Annabel, sila Sir Dave, sila Ma'am Danica, Ma'am Dana diha. Sa tanan-tanan ninyo diha. Ang ako ang mga kwan diha. Sa tanan nato. Listen kayo og i-mention nimong uban ba niya di ma-mention ang tanan. Oh my goodness. Oh my gulay. Shout out na tanan na lang ha, tanan. Kay Pakibot, tama ba ni? Kay Rosella
pwede di rin mag-answer, sir. Pwede kayo. Walay problema. Oo, okay kayo. Valid kung diri ka mo answer, diha ka mo answer, i-comment nimo sa ato ang live. No problem. Hilabi na gyud og imuhang i-share diha sa imong mga relatives o friends. Diri na ta sa haduday, diri na ta sa ato ang mga mensahe. Hi Sir Wing, good morning. Happy Monday to all from Honey ng Mapantad. Thanks and God bless. Honey, good morning pod. Happy Monday pod. And makabuhay day pod. Di ba? Sa isahon tani ha. Diri na punta. Kuya Wing, unsa di ay ang clue? Pakiulit sa clue, kuya. O ang clue lagi, plastic yapon ay plastic. O niya, atong uyugon ha. Kay para inyohang madungog. Tanawa ra gud ha. Paminawa mga kabiradag tarong ang tingog sa sulod sa mystery box. Ano ya? Kung cellphone panig, biting kubaan na. Otro. Oh? Kaisa lang nakuuyogon pero grabe siya mo makauyog sa sulod. Oh? Oh. Why? Ay nako gid. Wala daw kaapas, naglaba daw siya gikan. Hala sige, okay raman. Sir, naglabas ko. Okay. Ala karon na nakasod. Diri kang 067. Kuya Wing, good morning. I-greet na ko karon si Hans, Zachary, Kyle ug Clyde nga grabe kasipat og ilabi na sa taga-sleeping dino. Ay, nako ha. Mga taga-sleeping dinosaur, kumusta mo din ha? Natulog pa ba gihapon di ang bukid? May ragyon nga to kay unsa kag mubangon lang nagkalit ng sleeping dinosaur no? Morning ninyo diha sa tanan. Dirita kang 156 kuya palihog ko pakibalik kay mag-answer ko. Unsa may balikon? Unsa ibalik? Basig makaingon nga ibalik ang atong relasyon. Anong ibalik man, ngawa man kuning hawa. Niyara ang number. Ang number nga inyo ha nga tawagan 0997-224-3591. Tatay, nanay. Oo. Kinahanglan mix up na ha. Si tawagan na yung taagan ng sa Bisaya gyud ha. Mag-uban ha. Mag-uban gina ang EXL Makabuhay Capsule. Oo. Muinom galing ka ana, magmintinar ka ana matag adlaw, dapat ang imuha pang kining pagkaon kana pong mga masustansyado. Gulay, prutas, utanon, ana, isda. Ayan. Pero magunsa man nga EXL Makabuhay Plus unya ang imuha nga bisyo wa gihapon nimo gibiyaan. Di ba? Sandali. Oo. Si 624. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Will. Yes, good morning, ma'am. Kinsa ni palihog? Si Dina ng Madrang, Ay! Public Market. Oo. City. Ay, nako. Oo. Dina. Oo. Yes. Kumusta ang palengke? Okay lang gihapon, daghang tao, pero walay halin. Natuto ka rin ha? Oo, ana magina Dina. Let's accept the fact. Oo, Dina. Mo-answer ka. Opo, Sige. Sa kantidad nga 550 pesos unsay sulod sa atong mystery box? mga bulang nga dulaan. Mga bula nga dulaan. Final answer. Nauna gina, sir. Final ba ang answer? Final answer? Yes, sir. I'm sorry, my love. Sayang. Oo, better luck next time, Dina. Salamat. Mugrit? Salamat. Oo, mugrit pa ka, Dina? Timbayahan ako akong bana dahil sa insat. Sin Ait na nagloko og baruya og si Lito Labra og si Akihan. Ang kana lang, sir, ay naglag na ninyo.
Okay, salamat Ate Dina. Salamat. Ayan. Abti kay Ate Dina. Oh. Mga EXL makabuhay user ni. Basta abti gani. Di ba? God bless you, Dina. Hinana gyud mintinag gyud permanente. Morning Kuya Wing, answer nako doorknob. Salamat, it's me, May ng Mati City. Aha, May. Unsa man ning May nimo? May as in Merly? Ay nako, good morning kay Ate Merly ha. Diha sa asa gid ninyo ha diha ate? Sa Kapayas. Kapayas man ninyo ha? Wa nakatuos birada wing. Basta ha, di as matiaw ni si Ate Merly Porlares maing buntag kaninyo. Mali ng doorknob ate, kambyo ina kay di na maabrihan na ron. Dirita kang 624 Sir Wing, oras unsa na? Unsa di ay ang imong pa-answer? Hala, ganihar ako nagsigig hatag sa clue unya. Do na pay nag-text, unsay imong pa-answer? Aray. Sod na ang ako ang kapika sa kinabuhi. Ingon pa siya, good day, makabuhay day. Ana gina mga igsoon. Pag makabuhay, EXL makabuhay capsule user gani. Tanggap na ang makabuhay day. Di ba? Sikreto daw nako nganong lagsik daw biradawing. Siyempre, dili na siya sikreto actually. Okay, gina-reveal na ko na kada adlaw nga mag-auban ta. EXL Makabuhay Plus maura gid na mga kabirada. Nganong lagsik si Birada Wing? Gumikan kay ang EXL Makabuhay Plus nga atong ginatumar matag adlaw. Usa na siyang ka-immune booster mga igsoon. Mo na nga ang kining EXL Makabuhay Plus pwede ning imnon sa bisag kinsa. Oo, batag tigulang lakip nang way bag-ang. Pero kadtong mga buros nato nga mga kaigsuonan, ato lang nang biyaan ha. Ayaw sa nato ga tumaron ang EXL no para sa mga buros lang. Okay. Dirita kang 445. Hello, good morning. Good morning 445. Hala. 445. Tingog bi. Nahadlok na ba yan ko? Huwag kami tingog. Nawalag galit. Uy, nako talaga. Christine Alimboyong. Oo, nag-smile lang siya niya. Nagkatawa lang siya. Alright, sige, salamat kayo. Salamat sa inyo mga comments o sa inyong pagtubag diha sa atong live. Ay, pwede na to makita po ang ato ang live ha sa Wing Stories nga page. Okay, kuya, pakigreet ang ako ang mga amigo ug amiga nga nagsigig katawa kay naminaw sa imuha. God bless daw nimo, gwapo daw ka og tingog. Tingog ra di ay. Oh my goodness. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! My goodness talaga ha. Yahoo! Kuya, pakigreet diri sa DA. Oo, diha sa DA, Department of Agrarian. Sana Department of Agriculture diha. Good morning. Oh, hala, ikaduha na po ni si 688. Nawag kalit. Akong gitubag unya, nawag kalit. May buntag daw kang 557. Oh. Ang iyang gibutang, good morning po. Abay, 557, hindi lang naman nagpakilala. Anyway, good morning kaninyong tanan diha, ha? Basta, Monday karon. Dili na Sunday. Dili na Sunday, 731. Ingon mo ko si 731, salamat sir sa pahinomdom. Domingo tuod unta. Ay, nako. 688, good morning. Hello, sir. Good morning. Yes, good morning, Kinsa ni Palihog. Sir Rose ng Mati City, sir. Rose ng Mati City. Abay, ang laki ng Mati City. Pwede bang malaman kung saang lugar ka? Madang. Ayan, sa Madang si Rose. Rose? Hello, Rose. Igun sa nimo si Daisy, si Dalia, o si Gumamela? Okay, Rose, mo answer ka? Mo try lang niya. O kana, okay ra kaayo. Try until you found the right guy.
Oo. Minyo si Rose, dalaga? Dalaga pa ya. Oh, pilay edad? 19. Oh, naminaw si Birada Dave. Oo, nag-eskwela? Yes. Yan, kana gyud. Okay kayo. Sige Rose, unsay sulod sa mystery box? Dili kaya na siya plastic na ay na kuan sa kuan niya. Unsa man gyud? Sudanan sa kuan makabuhay plus. Sudlanan sa to? Plastic sudlanan sa Makabuhay Makabuhay Plus. Yes. Final answer. Ano na iya? Final na? Yes. I'm sorry, Sayang. Sajang. Sige ha. Better luck next time ha. Unya Makabuhay Day. Salamat. Diri kang 750. Good AM sir, mag-answer ko sir. Ang akong answer kay bola. Aba, unsa man na, duha ra ba ang bola? Sa Tagalog o sa Bisaya? Kay Oga Tagalog gani, abay wag kang mambola. Mali po no kanang virus bitaw nga, uy, ako'y natatakot sa iyo baka Ebola ka. Virus dahil nga Ebola. Oh my goodness. Dirita kang 754 Sir Christmas Ball. Wa pa siya ka move on sa Christmas Ball niya. Mali ang Christmas Ball. Hey, sana all jud ka Sir Wing ba from Honey again. Anak ko, bakit mo nasabi na sana all? Oo. Ha? Sana all. Dito nga sa amin sa studio, meron nga nanonood dito tapos naka-heart shape yung kanyang kamay. Kasi sana all nga talaga. Sana all. Oh my goodness. Ingon pa si 738, cannot be reached naman yung ka, sir. Uy, The subscriber cannot be reached. Please try. ing anak nga cannot be reached. Oh my goodness. Ala, sige, dirita kan 2-3. Kuya Wing, Jolen ang answer. Ingon sa taga Maragusan. Uy, taga Maragusan. Kanang imong Jolen. Radyo kaajo nga answer. Tagpila pod na Wing ang Makabuhay EXL 20 pesos te. Ang 20 pesos nga EXL Makabuhay capsule. Ang 20 pesos nga EXL Makabuhay capsule. 17 na ka mga ingredients mga makabuhay, no? Mga kamakabuhay. 17 ka ingredients perti naghana. Naadihay ahos, garlic. Ahos na gani, garlic pa. Napay ginger, naay luya. Naay kamunggay, naay ashitaba, turmeric, moringa. Kamunggay na gani, moringa pa. Bitaw ha, 17 na ka mga ingredients, mga igsoon nga matag ingredients na naay mga special nga mga function or naay mga kining special nga iyahang function para maalim ang imuhang balatian mga igsoon. Mo na inana ka nindot kaayo ang atuang produkto mga kabirada. Di ba? Si Pastor Warren usapod nga makapagpamatuod ni ana. Ato ang kaubanan diha sa EXL studio, no? Maayong buntag diha ganinyo. Kay Bernaldez Rudes, Kuya Wing, pa-shout out ko diri sa Pulilio Nativo, Barke House Native Chicken, ila Dandan Rigel Mark Nasige, naminaw nimo. Matag adlaw, salamat Kuya Wing. Salamat po kaayo ninzon diha. Ang pagkaon sa katong kining inasal, inasal nga chicken, okay ra na ha. Pero ayo pug permanente ha. Kay ang mga kining nutritionist ana di gyud mo sugot mga igsoon. Ang ato apod nga mga kining mga medical expert na labi na sa kining expert sa nutrition, kana mga nutritionist di gyud sila mosugot nga magsige kag kaog karne. Kay ang kinahanglan nato sa tong lawas kanang balance
nga pagkaon, kaong kag prutas, kaong kag gulay, anya ayaw kauna ang kanang mga wa gikinahanglan sa lawas. Surprise ka? Mauna nga usa sa rason nganong doon na kay balatian. Moingon dayon biradaweng, kuan magud ni siya inheritance. Oy, ako lang i-correct dai nato sa inyo ha mga igsoon. Lahi ng inheritance, lahi ng genetically. Ang tama nga term kanang genetical. Oo, kay ug moingon kag inheritance, ang tama nga gamito nato nga word kanang sa inheritance is based on doon na siya kining naka-appeal nga kasulatan. Ang dapat moingon ana ang abogado. O i-inherit nimo kanang ikabilin ba? Mauna. Moingon ba sa kanang nakasulod kasulatan ba? Ang kining ako ang 5 hektaryas ngayon ako aning i-inherit ngadtos kung apo-apuhan. O kana. Mo nay dapat nga term sa inheritance. When we talk about sakit, lain paminawon no, naanad lang ta pero dili na siya dapat gamiton ha kanang inheritance nga sakit nga kisay may musugot din ha nga moingon ang inyong lolo ug lola ang kining ako ang high blood i-inherit na ko ni kong pinalanggang apaw. Kining akong diabetes kay pinalangga na ko ning ako ang pag-umangkon didto na ni. Just to correct mga igsoon. Anyway, padayon ta mga kabirada. Kang Christine Joy Alimbuyog, maayong buntag daw diha. Sa tanan ng mga wa nabasa, pasensya na kay ang atong iska oras di gyud mahurot og oh my goodness, greet lang nako akong self og happy 18th birthday. Glaze di ay ni from Limatok. Uy, 18th birthday. Hay, dibo ni mo day. Happy birthday nimo. Sa tanan nga mga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan ha. Happy birthday! Gusto nimo ako pa'y mo kanta? Pasensya na ha, pero happy birthday, happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday sa tanang mga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan. Padayon ta sa ato nga panaguban-uban samtang nga gamay na lang yung kayong nahibilin mga kabirada. I-try lang natong tiwas ha ang mga nag-message sa to Ako answer po murag floor wax. Uy, imong answer nga murag floor wax, murag dili pod. Floor wax. Plastic ha. Plastic kang klo. Plastic ni siya unya. Kining gisulod sa atong mystery box. Bawal pero pilit ginagawa. Ang galing ha. Galing ng clue. Ito'y bawal. Ngunit pilit ginagawa. Yun bang parang ano ba? Yung parang junk foods na bawal pero kinakain. Aba. Daghan na kayo ng taas ang kilay dire. Asa man na paliton sa butika ang EXL Makabuhay Plus sa tanan nga mga butika nationwide. Visayas ug Mindanao lang kay wala pa ta naka deliver dito sa NCR no. Kamo diha nga mga nagtan-aw karon sa National Capital Region og sa ato mga OFWs coming from different nations, pwede ninyo paliton ang ato ang EXL Makabuhay Plus no sa atong online store no, Lazada, Shopee, og uban pa nga mga online store nato no. Og para safe gyud ta nga dili ta mapiki mga kabirada. Doon na tayo link no. Pangayuan lang ninyo ang link kang biradawing kay para ihatag nato sa inyo ha. Unya tanaw bantay nato no kay daghan na kayo ang gisundog nila, daghan na kayong nagsundog-sundog sa EXL Makabuhay Plus. Lantawag ninyo maayo ang pakite. Pag naay EXL Makabuhay Plus, mo nay ato ang ginalibkas dire mga kabirada ha. Oo, mauna.
Kuya Wing, greet na ko ang Mendoza family o ang Kabalan family, Tumulak family, Sumundong family, especially sa Porlares family. Salamat sa pagbasa. Ang nag-greet na Mary ng tuwa-tuwa. Request ko og song, Bakit Ikaw Pa? O sa gani pagkantaan ng Bakit Ikaw Pa? Kusga. Para makabayad yung ba? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Tama ba to? Oh, tama to no? Bakit ikaw pa? Suko nas konsihal imo. Ang pinay mo, nagpahilom-hilom na ko dali mo na bugitan do. Wala kay ganira mo kung kagadiya sige lingkod, wa mapugay tingog-tingog god. Imo ba akong gisugo nga maghilom-hilom mo nang wa ko nagsama? Ay nako, ako pa ngayon ang may kasalanan. Hayop ka talaga! Ay di ba? Totoo naman. Okay, whatever. Ugma na ka. Ugma ng imuha ha. Sige lang ka ugma. Ha? Mahurot na lang ang ugma. Sabado na lang, Domingo na lang, di gihapon. Promise. You know, promise is meant to be broken. Not me. Ay, nako. 382, Sir Wing, ako ang tag-an kay Iring. Grabe ginang Iring. Uy, grabe nga Iring. Plastic, sa bagay, o plastic nga Iring. Basta ang unang clue na to, plastic. Unya ikaduhang clue na to, bawal, pero pilit na ginagamit. Dili na si Florwax, Sir Wing. Humana ng Florwax? Oo, mali na. Ang EXL Makabuhay Capsule, mga igsoon, usa ka na ka dietary supplement. Oo. Mao na kadtong mahadlo ka manambok. Oo. Safety ni siya, mga igsoon. Safe ha. Mo na nga tan-aw ra gud ang sa kadto mga nagtan-aw sa live, makita man ninyo ang lawas ni Birada Wing. Dili kaayong dako, dili pug kaayong payat. Nako. Oo, tutuki lang, di ba? Patay ka sa sawa. Alright. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ay isang preventive multi-herb and prebiotic food supplement na nakakapag padagdag ng nutrients sa ating katawan tulad ng essential vitamins, minerals, and fiber na sanhi sa kakulangan ng mga ito sa ating daily diet o kinakain. Mataas din ang kaniyang antioxidant property na kumukontra sa mga free radicals sa ating pangangatawan. Ayan. Yun yung pinaka-the best ng ating EXL Makabuhay Plus, mga kababayan. Mga kamakabuhay. Mo bitaw nga, ang atong pagtumar ni ining kapsula, mga kabirada, importante kaayo gumikan kay dunatay mga labi na atong mga kabataan and not even mga children no, na amang yung mga kaigsuon na nato nga bisag idaran na mga pilian kaayo og pagkaon. Gitlang, si 156 na as linya. Hello, my morning. Oh, nawa na po. Ngano ka na, no? Pag maghisgot si Birada Wing o kabahin sa EXL Makabuhay Plus, na imusudog kalit, mawa. Alam ko na this. Alam ko na yan eh. Oh, yung mga ganyang pasok, abay, alam na natin. Oh, wag lang kayong mag-seles. Ang multi-herb dietary supplement na ito ay hindi gawa sa synthetic ingredients. Mo ni dapat natong mahibalan ha. Gumikan kay ang EXL Makabuhay Capsule, usa na siya ka herbal natural, mga kabirada. Ang 17 ka mga ingredients. Oo, na diha ang neem tree, kining asitaba, lagundi, mga herbal natural, mga igsuon, malunggay, gabon. Naatay mga vitamins nga naapil din ha, no? Ang vitamins B1, B6, B12.
ascorbate, sodium ascorbate mga igsoon. Mo na napay garlic, luyang dilaw, neem tree asitaba, panyawan, daghan mga igsoon. Mo na inana kanindot ang ato ang produkto mga igsoon ko. So diha nato mahibalan unsa ka garantisado ang ato ang EXL Makabuhay Plus. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Padayon ta sa atong panaguban-uban samtang gamay na lang yung kayong nahibilin sa oras. Ingon pa ni 509 akong tubag ana si Ruing kay rugby. Rugby. Ang rugby tama, bawal pero bawal baya na paliton sa kanang mga minor de edad. Bitaw tama na. Pero mali na nga tubag. I'm sorry. Mali na nga tubag. Ang clue ni ini plastic. Pa-shout out ko Kuya Wing kay Loloy Lunga o Joner Lunga. 156 matod pa niya wala ako signal sorry. Okay katong caller nato nga si 156. Wala daw iyang signal. Bakit? Kasi kahit saang lupalop dito sa ating lugar, abay ang pagkakaalam ko meron na ho tayong signal. Ewan ko lang ha. Kasi baka meron namang ibang lugar na nawawala talaga. Sana nga yung signal yung mawala. At hindi yung pagmamahal mo sa akin. Grabe ka hugot, Birada. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Iksoon! Ay, nako. Basta ingon ini, gani nga sonata mga kabirada. Panahon na nga magbulag-bulag usa ta ha. Dungog-dungog lang ta sunod nato nga panaguban-uban ugba pohon ha. Wa na gitay igong oras. Gumikan kay kining sunatan nagpahinomdom na magbulag-bulag usa ta ugma na pud ha. Kadto mga wa nato nabasa, pasinsi na gumikan kay ang uban nato nga mga kaubanan musulod na pud sila. Sa ngalan na lang sa kinatibukang banay og pwersa nining estasyon sa Radio Birada 92.5. Pinagis pagtugo sa tong station manager Birada Lito Labra. Sa atong mga kaubanan usab si Birada Dave Labeste. Kaninyong tanan mga paryente, mga pilangga, mga kabirada, mga kamakabuhay. Kung gusto ka nga sila kanimo mawili halapag kuge. O kung ang imuhang pamilya mahal nimo sila. Abaha. Pakana og mga masustansyado nga pagkaon. Salamat, bye-bye kaninyong tanan. God bless everyone.